na nasa linya si Sir Aristides Tiding Kapuyan. Sir, maayong buntag, advance Merry Christmas, sir. May buntag po ni mo, Sir Mike. Advance Merry Christmas po. Yes, sir. And Sir, advance Happy New Year. yes, thank you, sir. Mangayo mig update, sir, kalabot atong nag-viral sa social media kay gireklamo so saka langyaw nga pasahero nga from Gmall padulong daw siya og Gonzales Hospital, paningil daw siya og 40 pesos unya. I heard na pa-intercept na nimo ni. Unsay update ani, sir, na nianha ba dinha sa imong buhatan kining maong gireklamo nga pedicab, sir? Yes, sir. Diyan na tumang napa-intercept tong pick-up. Then ato siyang gipangutan na kung nga nung gibuhaton niya. Aminado siya nga diliman yun siya 40 pesos. Then, sa destinasyon, ang yatag sa pasayro 30, parang mo ang istorya, kunya, wag siya mo konsiderasyon. So, dito pa lang, ako na siyang gimaymayan, ako siyang istorya na katong iyang gihimo, pag ingon pa lang niya nga 40 yung pangayo, considering nga duura gani ang destinasyon sa pasayro, mga pasayro, kato overcharging na gyud. So, ang resulta, sir, after nato na intercept siya, ato tong napamulta siya. Nakamulta siya. Kuan, disiplina na to nga ma-impose siya. Kung isaad siya, nga dili lagi siya musab. Ngano daw, sir, nga iya tong nahimo, sir? Muna na siya una-una nga iyang intentional gyud nga gitikasan gyud niya. Oo, may intention gyud siya nga mag-overcharge sa pasahero. Oo nga, magkabaluman siya nga kadura ang destinasyon, charge siya 40 pesos. Katong kabuha, dili na siguro atong dako. Kung ni sugot siya nga paghatag og 30, yan nyo, ang pasahero, iyan atong gidawat. Gani, ang 30, dako ra gyapon. So dapat, sir, kay naaman daw to'y anak. Indonesian man daw to, sir, ang tama ba ko, sir? Indonesian ang pasahero? Actually, sir, naray at sa opisina sa tong friend nila. So, motoy na ikuan sila nga ilapas niloon lang. Para di lang usab-usbon. Friend nilang babae. Si ma'am, isa ko niya. Daisy? Si ma'am Daisy ba to? Para lang disiplina po siya. Gipamulta ginato, sir. Sir Mike. Nakamulta gid siya. Oo. So, sir, ako gihingnan nga, ayaw na yun pa. Pagkaing sir, pila may multa sa mga pedicab driver nga mag-overcharge o pamasahe? 500 na, sir. 500? Uy, sayang 500, no? Sayang. Oo, piti sayang. Muna ilahang kuha sa mga tricycle driver nga amping binutan sa kasada. Kato ako tong gimaymayan, saan gyud siya nga di na siya mausap. Mayon ta nga sundon pud sa mga driver, dili mag-overcharge. Kung medyo layo siguro na nasa ilahang mga mutual understanding kung magkasinabot sila nga mo puno ang pasahero, kinasingkasi nga voluntaryo nga iyapunan, di alam sila magkasinabot. Ilahan na. Pero og mudiman ang pedicabber, kana mo dili pwede. Kung ang pedicabber mo yung mudiman, pero og ang pasahero mo muhatag, ilahan na nga kuan. Ilahan na. Kaya na mga pasahero na malumo po kasing-kasing, maluoy, gani bisag doon lang, muhatag yun sila 20, dipindi lang ko na sa tao, pero kung tanang dili mo sugot o padaktan ng city, ayaw po. Dili man na pasahero inana, porque ano ba nangayawat ba na, Sir Mike? Yes, sir. Kapag panahon na, crisis kayo, niyagi pa tayo ng nakatalagman. So di na lang taka pangayo ang pangalan sir, basta ka-importante nga nakamulta siya o nisaad siya nga di na niya usbon. Yes, sir. Oo. Sir, daghan ang mga nakamonitor ani ba no, sa social media, sa radyo nga basta ing-ani sa panahon nimo karon dinha, daghan na kag mga na-intercept, daghan na ang mga natagam, daghan na ang nakamulta. Naa na po'y niabot, sir, nga na malihog lagi nga basin maaksyonan po nato gihapon diha sa imong buhatan kung makalugar. Kanunay man kang mo lihok diha. Lahi po ni, sir, ako lang i-share sa imuha karon din
live sa radyo. Sir, naay paabot po sa ilahang concern niya. Nakuha niya ang body number. Nisakay daw ni siya, duha ni siya kabuok mga dalaga. Kasagaran lagi basta kani mga bulagaw ug buhok biktima man. Bulagaw ug buhok, sir. Dalaga, duha ka buok. Padulong daw sila pauli dito sa ilang gipuy-an niya boarding house diya sa may nakayama na dapit at bang daw anang nay lodging house diha. Uli sila alauna na sayo sa buntag. Unya ang gisakyan nila nga pedicab, sir. Ang pedicabber samtang nagdrive padulong dito nisabak naman daw ni sa ilaha daw. Nisabak, unya ang siko sigig ibag-id anang iyahang dughan aning nagreklamo. Ibag-id. Hunya mo sarasay ang iyahang drive niya kay hubog man day na, sir. Hubog, sarasay ka nang magpatunga. Kumbaga gibastos gidaw sila, gibastos. Unya hilom-hilom lang gidaw sila, sir, kay basig unsay himuon sa ilaha, ang ilang plano inignaog ilahang kuhaon ang body number unya isumbong niya sa radyo aron moabot kang Sir Kapuyan. Ingon niya. So ako lang ihatag sa imuha ang kuan ani, sir, body number. Yes, immediately. Unya mas maayo nga nawala man. Balikan na to si Sir Tiding. Alright, sir, ako lang sir, ihatag sa imuha ang body number. Unya kung mahimo mo anha tong complainant dinha sa imo para sila gyud mo saysay sa nahitabo. Oo. Ihatag lang sa akong body number, sir, kay basig midget na po sila, may intercept, midget na po sila sa 26 after sa Pasko, then mas tabing maya ato sila sa opisina. So karon ihatag sa kay immediately ato na intercept. Kay delikado manggod ang delikado magud ang gihimo, sir. Hubog daw kay ang driver unya ni sarasay ba nagpatunga sa kalsada unya. Accident prone area baya na diya sa may nakayama, sir. Ang nani ni sir sa kadaghan sa pedicab. Nakadaghanan mga buutan man pero di gyud malikayan nga naa gyud mga wan kanang lahi gyud ang ilang panghuna-una. So hotdo nimo ng mga lahi ug huna-huna para dili madamay tong mga tarong. Oo. Sige. Kadaghanan yun. Yung mga butan, pipila lang ng mga magbinugoy. Gamay na lang na. Mga batasan nga, dili mayo nga ilang ihatag dito sa ilang pasahero. That's right. Pipila lang na sila, kadaghanan, mga butan, mga pedicabber, kaya panginabuhi, pero ang butan mo sa'yo, nasulod din yung uban, kaya makawala ang mga sila ginana. Okay. So, wala na una-una na nakikita yung pusar na kuhan sila. Yes, sir. Sige, sir. Okay, salamat ka na, sir. Magsige na lang, magdaghan sila. Ay magsalig nga dili na ito action. Sa atong panahon karon atong action na dayon kay mo punay gusto sa atong Mayor Joseph Iscadas. Hapsay atong kadalanan, mga buutan ng mga driver, pamukha public servant, nagserbisyo sa mga katawan, nag-drive pedicab, serbisyo sa katawan. Okay. Sir, salamat kaya na, sir, nga kada naami ipaabot sa imuha aksyonan dayon nimo. Thank you kay sir. Salamat po kay sir sa pagsalig sa ako. Okay. Sir, kay imuha na lang Christmas message sa mga motorista dinhi sa ato ang syudad, sir. Sa tanang mga motorista dinhi sa atong syudad sa Ligos, advance Merry Christmas niyo tanan. Nala ko ipaabot po dito sa mga driver nga sabi na lang na masahero, pedicab, kadaghanan gid ato ma-encounter ng inana, Sir Mike, mga pedicabber. So, unta, magbinutan ta sa kadalanan, ubita sa mga traffic laws regulation nato, then magrespeto ta sa atong pasahero. Kay nagserbisyo ta sa publiko, serbisyo ta sa mga katawan sa Ligos. Magbinutan mo rin sa kasada, atong ayog na lang atong mga pasahero. Hindi kaya na ng mga overcharging, kay Loy po, dahil na kung membro sa pamilya may tabuan. Tama. Daghang salamat sa mga. Daghang salamat, Sir Tiding Kapuyan sa Digos City TMC. Sir, mabuhay ka and advance Merry Christmas.